Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Doktorin ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagualang ko niyo sa pangaan nga Nalin, hingkod ang pangidaron ug may ka-live-in ug may usa ka anak. Taga Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among pagpuyo karon uban sa akong ka-live-in. Aron niyo sabtan, sugdon ko diha nakaanak nami. Ingon ini ang mga panghitabo. Doni, karon nga may anak na ta, mas maayo siguro nga magpakasal na ta. Aron may naong nako ikatubang sa akong ginikanan nga may nanubag na sa akong gidangatan. Kon nalin ka ng... Unsa, we. Wala kay planong pakaslan ko nimo nga may anak naman ta. Sorry kayo nalin. Nga kumusulti ni mo dahil ini, pero panahon na tingali nga mahibaw ka nga unsa? Nga di ka mahimong pakaslan kay kasado na ko. Unsa kasado ka doon eh? Matod ni mo na ko kay ulitaw ka. Pasaylo ako na rin. Ako ratong gihimo ang pagpamakak ni mo tungod kay mahal ti ka. Kung nagpailaman ko nga minyo ko, musugot ka na ako, di man? Dili, yun. Dili. Kabisag sa una-una man lang, wak ko manganday nga makigrelasyon ng taong minyo. Ginoo ko doon eh. Minyo ka na di ay. Unsaon naman lang na mo ini sa akong anak. Ayaw kablakaan, Len. Kay buwag naman sa misa akong asawa. Unsa? Dugay namin buwag. Gani, may kaipon naman sa siyang lain. Ulan na sila upat ka anak. Unsa? Unsa? Minyo na rin si Donnie? Oh, Marla. Sabayan ko ng buhaton ini. Hala, uy. Gawa ko magdahom nga dakong minyo na nas Donnie, uy. Unya, nakaanak na raba mo? Maulagi. Unsaon naman lang namo ini sa akong anak. Kano sa lang ka mahibaw? Karong bag-o lang. Nga giskutan ako siya o kasal. Kay may anak na lagi mi. Mao nga nakatugan siya nga. Nagkasado na siya sa lain. Uy. Unya, asa may asawa ron, ha? Kuyaw ba anak, uy, kung ikiha mo kay nakaanak na rabagid mo? Buwag naman kuno sila, dugay na. Ug may lain na sang kapuyo ang iyang asawa. Unya, may upat na sab kuno ka anak. Oh, tukay na gyud silang nagbuwag. Kay nakaanak naman sab ay upat ka bukang iyang asawa sa laing laki ka. Maulagi kuno. Pero kita bayang mga babae, nangandoy nga ikasal sa lalaki nga atong gimahal. Unsaon naman lang ini. Unsaon ako sa pagpakigbuwag niya. Nga may anak naman sa mi. Ay lang sa tingalig buwagis doon ni Nalin, uy. Luoy sad, uy. Gihimo biya tingali na niyang pagpamakak ni mo kay mahal sab ka niya. Oo, mo na yung gisulti na ako. Apan unsaon naman lang ni nako, Marla. Dakong minyo ang amahan sa akong anak. Masaya akong buhaton. Len, nasukog yapon ka na ako. Ayun ako kabalakaan na. Si Tricia nga kanina kong asawa, nahiluna na sa laing mga kamot. Di na ito na ito magsama ko eh. May iyan na sa itong pamilya. Mga palihog lang, pasiluan ako. Ipadayan na ito nga itong panag-ipon uban sa itong anak.
Di na lang ito mag-away. May negosyo tang gamay. O makabusit na magsigit ag-away, okay? Usapan na. May negosyo ta. O nagplano pa unta tang magpatukod og bay. O magpalit og yuta kung makatigom na ta. Unsa man ana ron? Ngaminya man ka. Manghilabot ana ang imong sawa. Okay, sige. Aron dili siya makapanghilabot, sa imong panganta ibutang ang tanantang mapundar pohon. Unsa? Aron mahiluna na ng hunahuna nimo. Huwag ka ng savings na ako karon, nga naa sa kong bangko. Ibali na to tanan sa imong bank account. Under siyong pangan. Tanang mapundar na to sa savings, ibutang ta sa imong pangan, aron sigurado gyud nga dili makapanghilabot ang akong asawa ana. Ngayon sa man. Okay ka na ba, ana, ha? Nalin? Donnie. Wana ko nahimo sa paglikay ni Donnie nga akong ka-live-in, bisan og minyo na siya. Kay may anak naman mi, o pinangga masadgod ko niya. Gitinuod ni Donnie nga ang tanan namong napundar, sama sa mong bahay og yuta, iyang gipangana ko. Hangtod na ang among savings. Nakakini sa akong bangko. O hangtod nga niabot gyud mi og 10 years sa among panagtipon. Kay kampante na sab ko kay wa man sila anak sa iyang asawa hangtod nga nagkabuwag sila. Apan, na-shock na lang sad ko sa bago ko nahibawan nga kamatuoran nila sa iyang asawa ni Donnie. Unya. Mao ka na, Nalin. Murag matawag nga akong anak ng duha ka anak sa akong asawa nga si Tricia. Ha? Unsay murag matawag nga anak nimo? Nga dili man ka imong mga anak? Ingon ka wakha mo'y anak niya. Lagi. Wala kimi anak. Pero sa pagpanganak niya, God, sa kamagwangan o kanang ikaduhan nila sa iyang kaipon, akong apelyido ang gidada ng mga bataa. Unsa? Kay nga naman. Kay dili man ko naman kagamit si Tricia sa iyang maternity kung dili ipada ang akong apelyido sa iyang anak. Unsa? Ginoo ko Donnie, oy. Kada kong problema, anak. Dili guna nimo anak, unya gipadani mo sa mga apelyido. Malagi. Karon pa bitaw ko makaam ko. Naputing ta kong sayo pagid. Kung ganong misugot ko ato higayon na. Sa duha pag nila ka anak. Mao to nga sa lain pa nila duha ka anak, wala ko musugot. Kay diya ka naman sa kong kinabuhian to. Ginoo ko Donnie, oy. Unsa naman lang na nato? Patawag man gid na nga imo sila mga anak. Mapausap ba ka na, no? Ambot ni mo, oy. Kagago ni mo, oy, nga nisugot ka, anak. Nalin. Ayun na, pagkiksutin ako, be. Naglagot ko ni mo. Nalin. Problema, ha? Mao lagi, Marla. Yan sa man lang yun ako ini, oy. Matawag yun nga anak ng Donnie, kay nagdaman siyang apelyido, o kasado gud sila. Mao lagi. Madawat ko na tingali kung mga anak yun ng Donnie nga mga bataa. Pero dili man gud na iya. Unya unsaon man anabing kung manghilabot na sa among mga properties nga napundar. Pero nakapangan man ka na nimo inyong mga properties ni Donnie. Mao, hinoon. Pero naibaw man gud ang mga tao nga ang among negosyo, kaming duha si Donnie ang nagpadagan. Ang ako, ug mang-claim ng mga bataa sa mga napundar na mong Donnie. Hala no, kadlok ba ana, uy? Mao di ay, nga naniguro si Donnie nga ibutang sa akong pangan ang tanan na mong napundar. Kay nahadlok da ay siya nga kung simba ko, may mahitabo niya manghilabot unya ang iyang asawa o katong duha ka mga anak sa asawa sa laing laki.
Aguroy, kakomplikado ba ng sitwasyon duha ninyo ni Donnie na Linoy? Mao lagi Marla. Unsa may akong buhaton? Naglibog na gyud ko sa angay na kong buhaton. Madawat ra siguro nako kung anak gyud ning tinuuray sa akong kaipon ang mga anak sa iyang asawa sa laing lalaki. Apan dili man taon niya mga anak, unya nagdasa iyang apelyido ni Donnie. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang duha ka anak sa asawa ni Donnie sa laing laki, nagdasa apelyido ni Donnie aron kuno makagamit sa maternity. Pwede ba di ay na aron lang makagamit ang iyang asawa sa iyang maternity? Ikaduhang pangutana. Unsa may maayo na mubuhaton ana? Pwede pa ba nang matangtang o mapausab ang apelyido sa mga bata kay dili man gyud ni mga anak ni Donnie? Anak man kini sa laing laki sa iyang asawa. Ikatulong pangutana. Mahimo ba namong ikiha si Tricia, ang kaning asawa ni Donnie, sa iyang gibuhat nga pagpada sa apelyido sa kalib-in sa iyang mga anak bisag dili siya ang amahan sa mga bata? Unsa man ang kaso? Ikaupat nga pangutana. Kung magpadayon ang pagpada sa apelyido sa mga bata hangtod nga sila mahingkod, may katungod ba unya sila sa napundar namo sud sa among panagtipon nga dili man niniya iyang mga anak? Ikalimaw katapusang pangutana. Ang tanan nga napundar namo ni Donnie karon kay nakapanganak ko. May posibilidad ba nga makapanghilabot ang iyang asawa ini nga si Tricia aning tanan? Kay wa pa man maanol ang ilang kasal. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran na Lynn. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako karon ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga problema, sa inyong mga pangutana nga may punto legal, mga problema nato sa ato ang mga dokumento, sa ato ang pagpandrabaho baron, sa ato ang mga kabutangan, sa ato ang karelasyon, sa ato ang kabanay, sa ato ang pamilya, sa ato ang anak, sa ato ang higala or mga emotional nga mga problema, inyong mga giagian din ha, i-share na diri ha ug ipadani niyo diri sa ato no na atay email address nga suliran_612@yahoo.com na aputay Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. And ato ang letter sender, atong tawgon sa pangalan nga si Nalin. Si Nalin, isuwat ni nato kay naani siya'y punto legal nga problema, no? Nisuwat ni og ipadani niya pinaagi sa iyahang Facebook account. Kabahin ni siya mga documents sa iyahang anak. Kinanam sa ni siya kaipon, no? Si Nalin, nisuwat ni kay katong siyang asawa si Donnie, no? O duha ka anak ang duha ka anak sa asawa ni Donnie, kaning iyang kaipon, sa laing laki na dala sa apelido ni Donnie aron kuno makagamit sa maternity. Pwede ba di ay na aron lang makagamit ang iyahang asawa sa iyahang maternity? Dili man na pwede og dili gud nila anak kay kung maternity ka unsa may pasabot anang maternity? Kanang sigurong maternity nga mga benefits no nga makuha sa usa ka babay nga nahimo ng inahan or kanang mga nanganak na, so pwede ka na ay mga leave credits siguro, kanang maternity leave nimo, pwede po nimo mahimong beneficiary ang maong bata. Pero ang requirement ana is either biological yun na nimo nga anak, meaning ikay nanganak ana, ikay nagbuntis, ikay nanganak ana, or legally adopted na ipagtugot sa korte nga gi-adapt o gi turing na gyud na sa balaod nga imuha na ng anak
ang kanang bata. Dili pwedeng magmugna-mugna lang nga ipada sa apelido aron makakuha mog benepisyo kay nangilad og na makakmantaana. Di na pwede ha. Ikaduhang pangutana, unsa may maayo namong buhaton ana? Pwede pa ba nang matangtang o pamausab ang apelido sa mga bata kay dili man gyud niya mga anak ni Donnie. Anak man ni sa laing laki sa iyahang asawa. Maunay problema ani. No? Ang atuang pangutana ani is unsay gibutang o gisuwat na gyud dito final na bagyod to or sa form lang dito sa pagdeklarar baron sa SSS, sa GSIS, sa PhilHealth, sa Pag-ibig, sa employee nga record, sa 201 file. Kung maura na, pwede ra gyud na to adtuon ang opisina, no? Kato yun nga nasayop ni og declare abi manggod namog astang anak-anakan pwede ra. Pero kung pananglitan mismo ang birth certificate gyud sa mga bata ang namaniobra og nabatangan og ngan sa amahan ug ipadala sa apelyido ni Donnie, then kinahanglan gyud ta mag-correction of entry didto sa korte. Nakahandle ko anang maong kaso ha, unya medyo dili pud na siya sayon, no, delikado pod, pero sige lang, ug gusto gyud mo pwede gyud na ninyo ipausab kay hasol dako man gud nag-implication mga sukintig paminaw. Mo bitaw na nga sa mga pagtambag nako ninyo kabahin anang mga dokumento nga gina-fill up nato sa local civil registrar sama sa birth certificate, marriage certificate, death certificate. Dili ta magsaya-saya, dili ta magkumpiyansa, dili sad ta magpataka og butang og suwat sa mga detalye nga dili tinuod. No, number 1, official document na. Kung unsay inyong isuwat, mauna na'y mupatak o mutatak din ha sa records ato ang gobyerno. Ikaduha, under oath na, nanumpa mo, makasa mo, mamakak mo, makiha mo, mapriso pa mo for simulation of records sa local civil registrar. Kasong kriminal na. So ayaw mo pagtuo nga wa ra na nga pwede ra na ninyo mapapas ma-white ink nya mo ato ay erase dili intaw na ingon ana. Ayaw gyud mo pataka, ayaw gyud mo kumpiyansa unya awa karon magproblema, maglisod na, mas dako pang gasto, mas dako pang hassle. Okay? Sunod pangutana, kung magpadayon ang pagpadala sa apelido sa mga bata hangtod nga sila mahingkod, may katungod ba unya sila sa napundar namo sulod sa among panag-ipon nga dili maniniya mga anak? Maunay akong ikatulong nga consequence. Kay kung unsay imong ibutang dito, maunay mo patak ha, aside from the fact na bakak na siya, na anay gitawag mga sukintig paminaw nga legal consequences. Maunay mo effect ba, cause and effect manggod ni, nagpataka tagbutang, maski di tinuod, ang epekto ani is that ato manggipagawas nga inyong anak. So mahog siya kay nipatik na ug nitatak na sa record sa ato ang gobyerno. Nipatak na siya nga as if sila anak gyud sila ni Donnie tungod kay mahog man magtuo man ang record nga o anak man ni sila. So naa ni sila katungod nga manunod. Kay ang ato ang balaod nagsaad man nga kung kinsa ng mga legal nga tigpanunod maupoy mahatagan og unsay tawag naman ni mga suking manaw, mahatagan og legal no nga katungod sa pagpanunod maoy mo iredar. So lisod kaayo mo na maingon ko ninyo nga ayaw lagi mog pagpataka kay awahina ang pagmahay. Legally speaking, yes. So kung di mo gusto nga mauna, then we will have to correct it. Magkuha mo og abogado kay kinahanglan man ni og correction of
entry. Ikalima o katapusan nga pangutana, ang tanan nga napundar namo ni Donnie karon kay nakapangalan nako. Okay, may posibilidad ba nga makapanghilabot ang iyahang asawa ini nga si Trisha aning tanan kay wa paman maanal ang iyahang kasal? Okay, now kung sa imuha na nakapangalan, unya naapog kay imuhang pagpanrabaho, sakto po ang imuhang kita, no? Then I think it's safe to say nga ang kanang mga katigayunan ninyo na inyong mga napundar, mga kabutangan, no, mga balay baron, mga sakyanan, mga yuta nga napundar ninyo og sa imuha na nakapangalan, then dili na makahilabot ang asawa ni Donnie unless mapakita nimo nga wa jud kay means, no, nga imposible nga ikay nakapalit ana kay wa kay panginabuhi, no, wa kay trabaho, unya klaro pod na apoy ebidensya, then pwede nga mahimong co-owner si Donnie. Dili pod nga iyaha pod tanan, no, pero mahimong co-owner. Pero the fact nga naana sa imuha, then I think you can be secured, no, nga dili ka mahilabtan, dili ka mabawian anang mga napundar ninyo kay naaman sa imuhang pangalan. Pero ang ako apong point is that ang katong mga bata, no, maski dili niya anak, kung pananglitan man gani na maabot ang panahon, then naagid na katungod ang mga bata. If you don't want nga mawala na, then mag-correction if you don't want nga mahitabo na, then mag-correction of entry ta. Kung ganahan mo nga okay ra na, then at least kibaw mo sa mga consequences. Pero mas maayo gyud kay dugay naman kaha daig gyud mo aning imuhang kapikas, no, Nalin? Mas maayo sad siguro imo sad siyang kumbinsihon nga para mahusay, mahapsay na lang yun ang iyahang unang kaminyoon ug ang inyuhang panag-ipon puhon basin pa diay makasal pa ka, no, anak niya, i-suggest ka niya nga magpaanal na lang sa gyud mo aw siya, no, sa iyahang asawa para matunhay pud ng inyuhang relasyon. Okay, mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Mana so sa ka. May adlaw kanyang tanan ng mga suking tigpaminaw ni ning handumanan sa sakawit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Isaac. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hanggang dito na lang. Dapat sigurong iwasan yan, dapat nang kalimutan. Hanggang dito na lang, huwag ka nang magparamdam, dahil ganito na nga ba ang tadhana. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atubang tatampo nagdasangan nga Isaac.
Congratulations na to, bay! Congrats na to, bay! Graduate na kita ta! Yes! Mao yun. Mao ni dugay na akong gipaabot. Kaya di ba? Naakay gisaan na ko. Ay, Diba? yan. Naana din mo isabot, ha? Oo, of course. Ha? Unsa ba? Hala no, limot-limot lagi ka. Kuan good ka nang imo na kong sugton. Ay! Oh, na ha? O, lagi, oy. Oh, Gisugot na ti ka. yes! Kanindot, no? Kung permilit ang ingon, ani ba? Maka-relax, mag-outing. Mao din. Nindot kay kuyog tamupat permi. Maayo pa og kamo na lang sang duha, day. Para paris-paris na lang tali niyo ba? Uy, never, no? Dili na ko siya type, no? Uy, labaw ba kung ako'y gusto ni mo, uy? No. Oy, bahala mong duha diya, oy. Basta ang importante, kami na niniling. Okay, mi, di ba? Mahal? Siyempre, no? Og unta, dili ka mausab, ha? Oh? Ug dili ko nimo pasakitan. Uy, di ginamay tabo, mahal, no? Kay ikaw ragi ako. Ikaw ang akong forever. Jesus! I love you. I love you more. Mahal. 5 years namang gyud to. Wa pa kay plano nga ma-settle down? Naaman, mahal. Pero, naibaw biya ka nga di pa gid pwede kay nagpa-eskwela pa ko sa kumanghod. Dagan pa ko responsibilidad, mahal. Ganahanam gud unta ako nga magka-baby ta. Wanabi ata magkabata, ha? Dili ko gusto nga dako na kong edad unyang atong anak kay gamay pa. Muabot ra lagi na ay lang pagdali, okay? Noon sumantaong ka ba eh? Kadako insulto atong imong gibuhat? Kung ma-insulto siya ba wa siya makasabot sa akong sitwasyon. Naaman sa ko'y rason ba nga nung di pa pwedeng magkaanak mi. Aw, ikaw? Basta, ayaw lang gid pagmahay ba ha? Kung mapulaan si Nili o paabot mo kung kanus ka gusto? Oh, bay. Mahal, nainindot nga opportunity nga gi-offer na akong kumpanya ba? Wow, mo ba? May noon, mahal. O, unsa man na? Ato ko i-assign sa mong branch sa Amerika, mahal. Unsa? Amerika? Uy, di ko masugot anak, mahal eh. Pero... Dili. Di ko gustong malayo ta sa usag-usa. Balibari na, ha? Sige, good. Happy birthday, mahal. Salamat, mahal. Ay, tuod ay mahal. Si Verly, akong igagaw. Hi, Verly. Karon pala kita nagkaabot, no? Oh, mahal. Kay tuaman na siya nagtrabaho sa laing nasod. Sa laing nasod eh siya di eh. Mau ba? Wa siguro kay iyab, no? Kay okay raman nga ato ka sa layo mo trabaho. Oh, naman, pero suportahan naman ko sa kung uyab kung unsay akong desisyon.
Dili sama sa ubang tao nga mupugong sa pangandoy sa ilang uyab. Oh, Mga na ta. Dali. Unsa? Natandog ka sa gisulti sa igagaw ni Nelly? ma. Mura ako yung gipasabot ko. Nak, guilty lang gid siguro ka. Pila na sad gud mo katuig ni Nelly pero hangtod karon. Murag wa ka pa'y plano bahin ninyo. Ma. Nak, ayaw paabuta nga mapuno si Nelly. Ayaw pagsalig nga willing siyang mo paabot nimo. Kay basin og mapulan siya og biyaan ka. Ay. Kung iya kong biyaan tungod lang ni Ana, bahala siya eh. Oh, nak! Naunsang ko eh. Bisan og nagkadugay ning Nelly, nagkalaw ng akong feelings para sa usab-usab. Murag kinug dunay kuwang. Murag na ako gipangita nga di na ko makita ngadto niya. Naunsam ka ako. Mayabag na ka ba eh? Paklaro di eh. Lagi ba? Mura ba og nag-anam na og kahanap ang akong feelings para ni Nelly ba? Oh, ay. Ay, kung ina nga. Di na ni mo siya love. Wasag ko mahibaw ba? Basta ba? Wagi ko mahibaw. Bay, kung unsa man na, istoryahin na ninyo ni Nelly. Unsa? Unsa'y makigbuwag ka? Sorry nila. Wa naman ko makasabot sa kong kaugalingon ko. Nawa na ang spark ba? Every time nga magkita ta, di na ko makafeel nga na-excite ko. Wala excitement. Oh, bayot pa minaon pero nangita ko sa kilig nga akong ma-feel kung magkuyog ta. Pero wala gid Nel. Sorry kayo. Ingon anak to sa'yo ni mo isaak? Ha? Usita ni mo pila katuig na ito relasyon tungod lang anak? Mahal. Ako pinagkitumanta ni mo gusto, ha? Hasta ang opportunity nga makalarga ko sa laing rason, akong giusikan para lang ni mo. Unya karon magkigbuwag lang katungod kay wala kay feelings na ako. Mao ba? Sorry, Nelly. I'm sorry. Kung maunay imong desisyon, anak, wa mi mahimo, anak. Pero siguro alang gyud ha nga dili ka magmahay, kay basin og ikaw rin masakitan. Hatagal lang una na ako gayon ang akong kaugalingon, ma, nga makaunaw na ako. Pero sa pagkakaroon, gusto lang gyud kong gusto kong ako lang unang kaugalingon akong unaw-naon. Nahala, sige. Mausa na kinahanglan sa inyong relasyon karon. Cheers! Cheers! Hi guys!
Chris? May kay nagkaapas rin ka. Oh, ayos Nelly. Na, wa mo uban, oy. Busy kayo sa trabaho. Wa naman ganito yung tarong pahuway kay sige lag overtime. Tanan niya ang oras, gihurot niya sa trabaho. Abi ni mo, pila na sa kabuan ngingon anak. Sukad nga nagbuhag mo, Isaac. Oh, mau ba? Oh, bay. Wa ko kitingog-tingog diha. Ha? Wa lang bay. Sige na. Iwas ang inom ninyo. Bay. Soltera ko tinuod bay. Wa na mo kay gibati para ni Nelly. Kaya kung naa pa, ay usiki ang panahon, balik ka. Isaac, nganong niaman ka? Nelly, sorry. I'm sorry. Na-realize na ko nga, nabuang lang kong kalit. Mahal ti ka. Mahal pa kayo ti ka. Oh. Isaac, sakto na. Dili ka maluoy na ako. Ha? Ayaw ko imo agbuang. Abi ni mo. Mura kong buang nga nagsigig paabot ka manawag ka. Nga mo balik ka. Kinibaw ko nga mahal pa ko ni mo. Pero wa. Hapit ako sa katuig, una ka ni balik. Unya karon mo ingon ka nga mahal pa ko ni mo. Ha? O sa may pagtuon ni mo na ako? Duwaan? Nga kung mapulaan ka na, buhian lang ni mo? O kung wala na kailingaw, pwede rin ni mong balikon? Nelly. Ibo na kong gibuhian. O giusikan lang ni mo ang tanan. Ipasakitan ko ni mo. Maong no. Dili na mahitabo nga makigbalik pa ko ni mo. Nel, please. Sugod ka ron, ayun napakita na ako. Nelly. Kaya dili na ako gusto makakita ni mo. O guwa ka ni anging balikan pa. Nelly. Akala ko'y habang buhay, akala ko'y hanggang kaya. Huwag ko mag-expect na mo niya padulingan sa mong relasyon ni Nelly. Nagbahay gikugda ko nga nung ako pa siyang gibuyan. Hangtod karon, wa pa gid ko makamove on. Og sakitan kong magunaw na nga di na siya gusto makakita pa na. Dili na ng photo ug daghang salamat sa pagtagad niyo ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Isaac nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan. Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang. Ang maong kaagi gibata na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sukit paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong naglain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanawan handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takan salamat sa inyong pagpaminaw.